Master Popi, lahiro jud ka! MOR 91.9, my only radio for life. 11:42 sa atong orasan mga kapamilya. Katong mga nakarelate dihan, ano ba? Nakarelate mo na unsa diay kanang nasakitan ba mo sa una? Namatyan ba? Pareha gyapon kang Joshua? Aduna ba kay kaning kasinatian nga nangita ka og happiness sa uban nga mga tao or sa mga lugar nga imong giadtuan? Nagmuni-muni ba ka? Pero wala gyapon. Gina-advisean ba ka sa imong mga friends? Imong mama? Tawag karon if you can relate to the story of Joshua. Hello, may gabi. Hello? Hello? Hello, may gabi. Hello? Hello? Hello, good evening. Hello, Master Po. Oh, good evening. Kinsa ni? Kung ni Master Po, Sige. driver sa taxi. Kinsa ngalan? Kung Ay, imong signal. Hello? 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 Imong signal. Ayun, imong signal, ha? Hello, may gabi. may tabi, Master Po. Kinsa ni? Jericho, Master Po. Ay, Jericho. Unsa ako itawag sa imo? Jer or ko? Ko na lang, Master Po. Ko na. Pwede day. Ko, musta ko? Ano day? Okay ra ko? Oo. Bitaw. Rico na lang, Rico Suave. Bitaw, Jericho, pila edad? Kuan, Master Po. 18. 18, Master 18. Oh. Nakarelate day ka sa atong kuan? Letter sender nga si Joshua. Naay part na nakarelate, Master Po. Asa nga part ato, Jericho? Pali ka tong kuan bitaw panahon na grabe yung umbai na wala na sa kabalot ng buhaton ba kay bibog na yung problema. Nya, wala gyapon kalipay. Oo. Bisa grabe nakabasa kada gabi. Diay. Okay na. Unsa man day imong gipangita atong anong sige magkagpamay kay gwapo kay kadiya ana lang. Ay dito sa panginabog ko na ito ramat. Sas. Dayon unsa day imong gipangita? Kuan man tumasugod ko bali. Nako yung bata na time tapos. So gugmaan dito ba? Pero wala sa kuan sa bali sa point na inasa sa day mo na namatay. Nagbali nagbulag na. Nya na heartbroken kay ka. Oo. Unya kanang murag nagwaldas-waldas ka, nagwalwal ka. Ana? Oo, inaana ko po. Gabi alas sa gabi inom, alas 6 sa gabi lakad, muli alas 6 sa buntag, matulog na po. Imong eskwela ana nga time. Master Po. Dabi imong pag-eskwela ana nga time. Kuan napasagdan pud gid Master Po. Apil na mga grado, klaro kayo. Oo. Nakasukan ka sa Master Po. ngano man? Ay dili man sa inyo na kuan pero grabe na malas ikaw Master Po pati sa balay na yung kamalas-malas na ng puro problema. Unsa man ka ng financial? Dili pud kami balik sa pamilya papa mga susi. Na mga away-away. Oo. Grabe gid na kuan problema. Kani bang imong struggle sa una na nahuman na ba? Ay, human na Master Po. Bisag nagbulag ang magpapasaw na pero karon okay naman sila. And then katong imong time nga nung naundang na ba to? Katong imong sigig kuan? Oo, naundang naman. Giunsa man pagkaundang, unsay nakapa-change sa imong mind?
bali ko ano po master po. Ako ang uyab karon. Oo, pero live-in na nag-live-in na master. Pero padayon na sila. Meaning marag natudloan kaniya sa saktong pamaagi. Oo, nana gid master po na murag iya bitaw napamata bitaw. Nagpatulog-tulog day ka sa una diay, hagok. Giunsa nga pamaagi. Hatay daw kog idea nga giunsa niya pagpamata sa imo. Storya lang ana. Oo, istorya, advice, tapos mga bisyo na undangan na. Nag-away ba mo then aya din ka nakahinuklog unsa ba? Oo, nana gid master po. Iya mo kumbiyaan tapos labda inawsa. Akong baga murag nakaingon ka sa himself nga hinuon no kung mag-change ko as para ram gyapon ni sa ako. Oo, ano. And then kung unsa iyang gipangayo na dili may tabo sa una na sabi na kuti matungod ato ng babayan. Parang na kuha na pug ka. Medyo na unsa tawag ana na trauma. Oo, nano. Karon sure na ka nga kuan nga marag siya na gid ni. Oo, sure na. So kung pangutanon ta ka sa akong pangutana ganina nga unsa day imong pamaagi para mailhan nga siya na gyud ang taong para sa imo. Unsa imong tubag? Siguro mas ito para sa kung siya na gyud ng pamilya bitaw nimo na wala na kay lain mo na noon sa lang tapos murag ikaw murag siya na imong kalipay ba na wala ka na ang problemahon ginapalipay ka niya saka atimanon na sharing ka na sa alagaan bitaw yun ka dili pag kabalo na matanaw lain nang ituwan kayo na dili bitaw ko tawag ba pasisihon ba ano na dili ko magsisi ba na kuhan ka lang pag kuhan sa nila Bisaya. Pero example ha nalang ko'y kuhan lang ni siya hypothetical meaning dili ni siya matinuod pero what if lang ang imong gimahal karon what if lang na ay something like mawala siya sa imong life in a way nga lain-lain nga mga pamaagi. Di na lang ta mag-ingon kung unsaon kay pareha atong kangkuan ana. Basta kay mawala siya sa imong life kumbaga murag nasayop siguro ka ana ba. Sayop siguro ka nga dili day siya para sa imo diay. Pero what if kana may tabo ha? Unsaon nimo unsa may imong piling nimo magrebelde ba ka? Piling nimo down na pug ka kung mawala siya sa imong life? Unsa may imong kuan? Siguro sa karon mo sir kung dili man gid kami ang kuan sa Ginoo. Dawaton lang gid mas sir kay sanay tabo sa una sayop man gid to. Tapos dili pud gid maayo na abusaran gid ang kaugalingon tungod lang sa Nari kay sayop sa una nga babae? Naagin master. Pariya po may naisayop master ko. Okay. So kumbaga at least naka-learn na ka and naningkamot ka karon basta kay mag-work lang nga relationship, parang ganon. Oo, ay nana. And then kung if ever dili gyud siya, imo ra gyapon i-accept. Basta kay naningkamot ka. Oo, i-accept yan master ko. Very good. Oro ba nakabalo po do. Tama. Muna akong point kay sometimes ba kay namanggoy ubang tao nga kung kinsa ilang love mo naging pinakakuan nila kung mawala ang ilang loved one mawala gid siya meaning mapiang sila og imbis mo napiang man sila imbis nga mo bangon sila di na sila kabangon kay mo na gid daw to ang pinakakuan nila di ba na magay uban nga ana mo love pero mo lagi na kung wala kay Ginoo meaning wala ka trust sa iya tanan nga walaon sa imong nga tao imong isisi sa Ginoo magrebelde ka di ba mo na imo na feel sa una
na mo din ako napunsaw na tapos aya na din naka-realize na Nagsuko-suko ka ba sa kalibutan nga unsa man ni, di ba? oo pati Ginoo sisihon pa nganong inani na mga boy karon So medyo mawala ta sa passing kung ingana ang atong pagtuo sa atong loved one. Kanang loved one nato muna siya atong sharean. So kung naana sila para imong ma-share sa imong love. Kung kwaon na siya sa Ginoo someday somehow mag-change man gyud ang kalibutan, you have to accept the fact nga nahimo gyud silang part sa imong life lang gyud. Ana lang gyud. Dako pug kang natun-an na. Na kuan na lagi ba kay dako biyag natabang imong girlfriend ron? Sa imong karakter, imong nahimo kang better person, tama? Sige, na kay message sa iya or greet ka sa iya? Sa imong mga friends? Ay, kuan na lang ko Master Groups, no request na lang ko music. Unsa man imong music? Kuan. Who You Are, Master Groups by Unspoken. Jesse J ra ba ni? Kuan na lang music. Mundo? Sige. No problem. Sige. Salamat ka, Master. Salamat. Unya na, kanang ulati lang ang imong request. Pero mga taod-taod. Alas 12 kapin, ha? Another caller, hello? Hello, Master Popi. Oy, may gabi, Brad. Musta man? Ilang. Okay lang. Ikaw, Master Popi, musta yan? Wala gi kwarta lagi. Baylo ako, bay. Katawa ra lagi, oh. Di mo pabaylo, oh. Di ko ram katawa. Master Pop. 500 lang. Pop, relate na ko sa iya ba? Ayay, 500 lang. Ay, kung charge-charge dia. Di gigaw, di agay. Tawaan lagi ko, ha. Antay. Timan ini, ha. Timan ni char lang. Itad sa pangalan, Brad. Tony de Master Pop. Si? Tony. Just Tony. Sige. Pila edad ni mo, Just Tony? 19, Master Pop. 19. Kapila naman di ka na in love. Kadua pa, Master Pop. Kadua pa. And then, nakaagi ka? Na kay mga kasinatian pareha kay Josh? Nagyan ako, Master Pop, katong babae na nguyab nita si teacher sa kay, ano yung pangalan sa babae, Master Pop? Si Kuan, Julie. Julie. Yun, Master Pop. Na-realize na ko na nguyab ko sa akong amiga. Nya amigo rin ang turing sa imo? Na siya lain? Ibalikan niya. Maupod di ay gapon. Sakit, pero, kabalo ko nga sakit, pero unsa man imong giingon pod? Pareha pod kay Josh, giingon pod nimo? Hindi rin Master Pop. Unsa imong giingon? Magbulag ra mo? Kung gusto mo amiga ita. Di mo layo na lang kasi imo ko gusto nga bigar sa sakit sa kuha nga makita dagat agremente. Pareha mag school dili. Pareha ra. So nihawa ka ato nga school. Nihawa ko Master Pop. And then unsa may imong kuan na sakto ba imong desisyon nga mohawa na lang? Kung sakto nga kitigay mo kita na ko sa adlaw. Pati nga kita mo na ako matbang na ko adlaw. Ang iyang igsoon may classmate nimo? Ha? Kinsay classmate nimo, siya or ang imo iyang igsoon? Siya, Master Pop. Siya gyud. High school pa mo ato? High school mo na ito, Master Pop. Unya, wala na tingala imong parents nga nag-change ka og school? Tingala sila nga nung gahilak ko na muli ko sa balay. Naibawan ba nilang tinuod? Isip ko na tanak mga noon sa hinungdan. Ana din nga Master Pop na kita mo ay na laing kaya kung gusto hindi ko may iba na adlaw. Kaya inani mo gananak mag kung sakit mo gid mo taglaglaag na ayaw iinom kay kung inom na mas amot nang inom kay magkasakit ka na. Nakainom gyud ka ato nga time? Nakainom ka. Pop. Nagmaoy-maoy lugar ka ato and then murag nakasukan ka sa imong mama ana? Master Pop. Pero
Master Pop, dirito na lang ko advice, Master Pop, di. Unsa may imong na-realize, ana? Unsa may dapat nimong i-advise sa mga taong nakakita og happiness pero medyo ingana ang nahitabo nga murag dili man gyud pwede pa. Unsa imong advice sa mga tao nga pareha nimo? Katong nagian ako, Master Pop. Kanang nagian nimo nga best friend nimo and then nagkuan ka, nanguyab ka pero dili man gyud pwede kay naa siya lain kuan. Unsa imong advice sa mga ingana nga tao? I-advise mo sila, Master Pop. Kung best friend galing niya panguyaban. Kita, Master Pop, kaya kung mama nagitawag ko. Hilak po di mo mama, no? Nayanod ako tinuod kay lanod na kayo. So, unsa imong advice na karon kay para makakuha na ka? Ay advice ng Master Pop nga kung dili mo sugot imong best friend, dili mo sugot yung best friend, Master Pop. Ano lang na, padayon liga niya baka best friend kung pwede pa. Pwede pa. Charge to experience ang imong gihatag sa at least, no? Ingana man gyud ta mga lalaki, no? Anang ikuan lang gyud ba? Go lang gyud ba kung kaya para walay sisihan. Mao Master Pop. Para dili ka kuantiya. Dili maataw-ataw. Ana Master Pop. At least naingon na nimo. Para dili ka sobraan ko sakit sa normal raman ang rejection, sakit man yun ang rejection, pero kailangan nato na i-face kay lalaki man ta. Lagi Master Pop, lalaki sa bayot na. Ang babae man good lisod kaayo na sila ang ma-reject. Kana mo ilisod kaayo sa ila. Sa ato normal na ng lalaki nga ma-rejecta. Naisipon na nato na nga naman gyud na rejection kay nga naman gyud na kay naman gyud tao nga dili ganahan sa ato or dili nato ma-please. Bisag ganahan kita sa ila. Siyempre beauty queen siya unya kita unsa ra ba gid ta. Kana may nga na ba kanang lagyo na kaayo ba siya ay langit ako ang lupa. Pero meron namang mga lalaki na bituin. Agay! Doon ra sa langit ang mga bituin. Ayay! So, wag kita about. Pero, namagyapoy usahay nga, nagyapoy kuan ang panahon nga. Siya na lang ang magdikta. Mubitang gipangita ni Joshua, and then, happy ra pud siya sa nahitabo. Alright? Yes, Master Pop. Kung man nag-advise, unsa may imong gusto ron? Pwede ka mag-request. Unsa man? Mag-request lang ko ilang, Master Pop. Ang kanta siguro si by GR mga ito, Mr. Unsa man? Unsa nga kanta? Healing. Unsa na? Healing. Ha? Healing. Healing. Okay, healing. Abi na kog feeling. Healing si JR? Yes, Master Pop. JR or Mark Carpio? JR. Sige. JR, sige. Great lang ko, Master Pop. Go. Great ko kay Sarah Jean na nag-text me karon. Sa akong mama na sa untapan nga. Siguro badlongon ako na kayong tingog. Nga. Ang ate karon na may minaw diri. Katurang Master Pop. Salamat, Master Pop. Salamat. Good night. Good night. There you go mga kapamilya, atong mga na friend zone. Ay noon, lain-lain man na ang kuan kinabuhi. Pero as always ginaingan ganin nila makita ra gid nimo ang imong love of your life. Pero dapat kabulo ka mo detect. Munang pangutanan nako unsa ay imong gaymoon nga pamaagi para mailhan nimo nga mao na gito siya kay sometimes yes gihatagan nimo yourself nga magdula-dula lang kay di na ka gusto masakitan, di ba? Pero wala nakakabalo nga uy mao naman dito siya katong nilabay. Na gilabay naman. Saan naman naron? Tungod sa imong kahadlok pod nga masakitan balik. Wala na pud ka ni pursue, wala na pud nimo siya
amin, no? Na dakop-dakop ra mo. Na too late na dayon. Nibawaan na lang nimo nga nakigbalik na iyang ex, so or too late na kayo kay niadto na siya sa lain nga lugar. Lain-lain, no? So sometimes kita mga lalaki man gini, para sa mga lalaki man gini ingani. Sometimes kabalot ta dapat unsaong pag-detect nga mao na din siya ang babae nga para sa ako. Nagihatag sa Ginoo. Pero unsaon man nato pag-detect nga busy man kita magduta. Wala man tay time mo club o Biblia. Or kung sa Muslim pa nako, Quran. Basta wala kay time sa imong Ginoo, di makabalo kung unsaon niya pag-message sa imo. Sige siya ingon nga, huy! Sampol, Popi or Joshua. Oh. Joshua, kana muna na siya para sa imo. Oy, di man kakadungog kay busy kay kasdangan kay nga mga kakulian sa imong life. Busy ka sa party-party. Busy ka sa imong study. Or kung dili sa study, sa trabaho. Dapat ayaw ka busy, meaning hatagan nimong time ang Ginoo sa imong life, no? Seek first the kingdom of God. Kung nangita kag happiness, and all things shall be added to you. Muna siya. Imong relasyon unaha, ang imong relasyon sa Ginoo. Para in a way, no? Ibaw-an na din nimo unsa iyang mga pamaagi, iyang mysterious ways, medyo mohayag sa imo, ma-enlighten ka nga ang wisdom sa Ginoo makuan nimo, masabtan nimo, then makabalo na ning ka kani mo di ay magulat pa day ko ana. Ay dili din siya mao nga babae ang para sa ako kay medyo kuan man, sige na naman nag-inom. Dili man siya magpaduol sa ako sa Ginoo. Magpalayo naman hinuon. Unsa man nga bayhana ni? Sige lang kog lami siyang bayhana, pero taman ra sa lami. Ang kalipay. Di ba? So, abot lang kung ma-absorb na ninyo akong ginaingon. Basta muna akong strategy sa akong self. Sa ako lang pagpangita. Muna akong pamaagi. Unahon sa ang tao nga mo'y muhatag sa imong forever. Kabalo na kakinsa na nga tao. Ang tao nga maghatag sa imong happiness. Alright? It's 12:05 na mga kapamilya. Wala na kong igon time. It's time for me to say bye. This is Master Popi saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow alas 8 antak na sa gabi. MR University 2.0. I think nana si Maria Filingera kung dili siya busy sa kasal ni Maricar tomorrow. Basta kay ang atong Dear MOR tomorrow alas 10 gihapon atong episode tomorrow is hashtag Dear MOR Palakol. Aba, unsa ning palakol? Dear MOR. Anak, hindi ganun yun. Wala kang utang. Ano ka ba naman? Siyempre, anak ka namin. Responsibilidad namin na tulungan ka hanggang sa maging maayos na ang buhay mo. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Palakol. Mao ba kaning istorya about kanang magdisiplina og bata nga bunalan? Mao ba ni? Basin kay marag anak. Istoryahan. Tomorrow na ha, alas 10 pa yun sa alas 12. Same time, same station, ang number 1 sa Northern Mindanao. MOR 91.9, basta MOR, Chuy Kibe.
Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready na? Sige na, kay kamura ba'y nakapa number 1? Ready? I love it. And I'm believing you with a quote. Gikan kani sa atong kwento tonight ang hashtag DRMOR Happiness. Ang kalipay, dili ka na siya gapangitaon. Dili ka na siya gapaningkamutan. Ang kalipay, usa ka na kadesisyon.